padalaga pa na siya na ano maguna siya na nagsakay sa kuan Ford, nag-eskwela sa ano sa Paulino na diha sa may ano banda sa may Parking 1. Siyempre rough pa na itong unang panahon na nabalintong. So ang iyang ulo na bagok, wala niya na kuan kay wala pa lagi na siya kay wala pa itong una diri mangkahimanan para sa hospital. Napasagdaan lang niya. So atong 2014 nagkaminyo nami. Moto nagsige na sa kuan sa iyang ulo nga sakit kayo. Moto gidala na ako diri sa ano sa Soksardin motong ipa-CT scan motong naay nagkuan sa iyang ulo nga nagkuan daw sa iyang bukog na sa sulod nga meningioma daw tumor. So moto nangayo ko referral diri sa Soksardin para atog Davao dito na operahan 2014. Nya karon igo lang nakalampas sa kuan 7 years sa iyang operasyon gikan sa Davao. Nagsisure na siya. Gisugod sisure. Ya karon mao na pud na nga naanapod mi diri sa kuan sa ospital sa Soksardin. Gi-operahan na pud ulit kay mao nang gyapon nga sakit pero tapad gyapon sa iyang operasyon mao gyapon to gikuha nga tumor lang gyapon. Tako baya kayo nya uli karon nya wala gid mi kuan pinagsa. Bigado kayo. Pagkakaroon ko ang good. Mag-isod sa buwan nga ni, di pagkakay kasulti. Sa iyang operasyon. Maulang na, ulang dito sa pinansyal ba? May problema gud na mo sa kuwan. Dito sa ospital. Manawagan lang ko sa kuwan kay Sir Elmer Katulpos nga unta. Di ako pa. Tabangan ko niya. Ako asawa. Gado di kayo mi. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Mga kabrigada na karon sa tuwang studio si Tatay Tomas Usayan. Tay, mayong buntag na nakakanimo? Mayong buntag sa inyong tanan pod sir. Okay, unsa bay kahimtang karon ni Nanay Nelly? Ang sitwasyon karon sa akong asawa naron sa ako ang Soksardin. Maglisod sa glihok sa iyang tiil nga isa ug iyang amot. Sa po maglisod po sa istorya. Okay. Unang lisod kaayo nga. Kasi panguan na lang ganig pang-alawa so agyud. Igado gyud kayo. Na mao na ro niya. Lagi ko diri nagpersonal og kangyo. Okay sa toy kamunay magkuan sa kuwa og wa manggid koy mahimo. Okay. Sige tay Tomas no. Atong mga pag-ampo para sa kaayuhan ni Nanay Nelly sa iyang sitwasyon. Ay, mayong buntag. O, mga tabang sa tumangawan. Ano to? Mga supporters na to. Mga naminaw sa to ah. O, ay. God bless. Nagpasalamat ko nauna sa mga membro sa brigada o dili man to membro nga naghatag og donasyon sa kuha og labi na gyud nagpasalamat ko og dako kay Sir Elmer Katulpos nga tungod sa iya nga nakaabot ko diri sa brigadahan ug dako gyud kong pasalamat sa iya. Marami kong salamat katabang namin sa kuha sa kinahanglanon niya matag adlaw nga para sa ospital sa akong asawa. Ama ng brigada Elmer Katulpos, ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan, Gensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Gensan!